karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Oy! Oy! Dong James! Awa mga tao! Di masabot ang ilang istorya! Nagkasabot ka dong! Doy, Ah! liwasay, magpanayo ta. Ah! Kaya ron ato na kapangitaag paaging matangtang umabuak ang bildo. Nagkagapos yung mga kamot ni Laura. Dong! Ay! Ay! Nyanas to kasonon kayo, Dong James! Nibukat ang timbang ni Laura! Ngano kani? Ay, pagsama ni liwasay. Ah! Kita libadong ganda sa mga tao. Dong! Usa! Usa! Ha? Butan bastos! Kaupo na tanaw na to sa kadaganan na kuhan yung isda dagat. Isang tihaw sa kuha mo di kong isda. Bawad ko kairong dagat. Tanaw may sirha. Tanaw may. Kuan, kining... Ikumbaan ko. Tingalig ilang hilabtan ang bukot og makita ko nila. Dili lang ko maglihok. Dali, mananaw to, may. Wala solo to rin pagko, may. Wala solo to rin, Hay! Maway bot! Maway puangon! Mahilad tanon! Ki horror! Por qué? Isi krimi por sale! Isi krimi por sale! Ice cream por sale! Ice cream por sale! Isi krimi por sale! Di matakasabot na na Muslim ka? Minuslim. Oy mga tonto! Kinsay tonto? Dito minuslim ay nangayabag na mo! Dili ko Muslim! Dahil sa ulit tayo mag-ipanulte. Ingon ko ay mo bang hilabot sa isda ang among nagkuha sa dagat? Kay amo na! Daw, sang naong ni Moy. Palihog. Daw, asa. Ayaw lang. Kuan, huwag may magdinaw ninyo. Dili sa ingon nga gidawaan mo. Kuan lang. Importante lang ni isda para na mo. Nay, may yung buhato para di mo magunaw na ng isda eh. La, paglinya mo, paghala mo diyan tanan, paghala mo. Hala na, buwang. Importante na namo! Kuha na namo ang among isuwa! Uy! Pamahaw, snacks, paniadto, snacks, panihapon, midnight snack! May karon. Palihog, sabtataon mi ninyo. Ayaw mi ninyo langaya katingalig. May dautang mahitabo na tong tanan. Pamahaw na mo diya, ay mo pamugos, be! Ano man? Ginoo! Birahan na rin sila, Ginoo! Pamiraha, Ginoo! Doon na sabi ako, hurim-hurim. Tingali, matagbaw mo pagita sa inyong mga mata ron. Nya. O, saan man yung mga mata, be? Ako ibutang sa inyong lobot! Baday! Ano inyong banana, magtuwad, murag sigben! Wala. Tanan ni Wasay. Di ta maglangay. Uy! Hala! Tingin! Saan ninyo dyan? Si Area! Ano ginawa ko? Ang bulawang bitindang nito nga sa tabagat ka dako. Ponyeta ka, bitina ka! Ponyeta ka! Tanan ni Wasay. Dili ta sa panupalingo. Tara! Ay, Allah! Lalabay ang baruto. Si Laura Dong James! Allah! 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 Mga hala! Allah! Laura! Laura! Diyos mil, 14 nga hala! Ay, kamo! Ay, magtago-tago diha! Gasiga mo na ng mga mata ninyo! Tama ang imin ninyo! Kinalan din madaanan ng bulawang bitin si Laura nga tos dagat kay mga matay tang tanan! Bitin! Ha? Ha? Laura lang
Hoy, hoy, biten, kinalang, ay kamo, kinamutabang mo pag abog sa ikanting biten, kay si Laura ang muluwas na ito, gikan sa dagong lunlob nga mahitabo. Ay na kung sa-unsa, ay naman si kung sa-unsa, wala na gamit na kung sa-unsa ninyo dia. Ay naman pangunta na, gadali ko. Ay importante, ipalayo na ito si Laura, gikan na ng bitin, kasabot mo. Tabangin taon ko ninyo, tabangin taon mo mga way gamit. Dili ko musugot. Nagkuhaon mo si Laura gikan kanako. Ayaw pagbabag lalaki! Laura, nga huwag ka ng tingog. Laura! Pahawa dia lalaki! Pahawa! Hala! Ikatuloran ako na hala. Si Dong James, gisignit sa nagumbitin o gitutukan. Dong James! Biyungan ang mga mata ni mo, Dong James. Ayaw pagtutok niya, Dong. Maluoy ka ni mo, Dong. Mahimo itaw kang bato, Dong James. Hala! Ginoo ko! Tabangi mi Ginoo! Diha ka nabita Ginoo! Diha ka nabita Ginoo ha! Mga siligan! Si Noel Rabi hay na magkatabang mo! Noel Rabi! Hay na ka do! Nakahala ka diha do! Di ka mahala! Bahala ka diha! Ginoo ko! Patay ni James! Dong James ining kalakiha! Oy! Jane Lumor! Tabang mo oy! Gipiit sa bitin si Dong James o gitutukan. Tabang mo oy! Noel Rabi! Ricky Bangis! Hain na ka! Tabang do! Garo di. Gitutukan ko niya pag-ayo. Inusa. Sa di ako magkalihok. Himuon ko ikaw, bato! Huwag pagkaumuon, dugmokon ko ikaw aron mamatay! Ang akong mata! Ang usakok ka mata! Kepana! Kasakit! Agay! Nadatugan ko! Kabugat sa imong lawas Dong James! Ay! Nigahi naman ka Dong! Oy! Kadaghan na ni mo gahi Dong! Haya-haya ni mo ang ubang tao Dong! Di mo gahi na kay ka Dong! Nahimo na kang bato Dong James! Ginawa ko! Maraming salamat sa panani mo ha! Alsaan ninyo istatwa ni Dong James do! Tabang ako ninyo kay nadatugan ka! Panuway! Litob! Huwa magsilbi ang akong magnito din napita. Huwa mo pilit ang lawas ni Lucio sa akong gamhanang bangkaw. Litob ka, Lucio. Litob ka, bisan unsaon! Asa ka naman, Lucio? Pakita na ko, Litob! Buang ka, Aqualos! Dili ka gyud makakita nako kay nagpakatagulilong man ko. Og labaw sa tanan, dili mo salir ang imong magnito kay niya ka sa akong teritoryo. Paus-paus lang ito, weder lang. Natimahuan ko ang iyang baho. Smells fishy ha. Aray, may nilabtik sa kong ilong. Agay, kapanuay ning Aqualos, kasakit sa kong tudlongan nilabtik sa iyang ilong. Nalimot ko ang ning ilong. Animal, litob, buwisit! Animal og litob, ay pagkapin buwisit ka kahandi, ay pagkapin ay... Agay, ang akong may niagtik. Kusog rabang pagkahagti ka da. Bisit. Kasakit di atoy. Maunay man ko ni mong buhanga ka. Abi kay kuplan man ang umog panit ni mo. Abi ka nibi. Kuhaon ko ang dakong
Ubos. Bunal-bunalan ko ni kukuya ni. Hapon itong grabe. Aron makabawas ko siyang pagkulatan ako. Ang kahoy, niliyok, huwag ni pataas. Ikaw ka na, Luciosa! Ako bitaw ni ay imo duay. Bawas ko ha. Litob, agay! Makita, animal! Animal ka, litob! Karon ka, litob ka! Karon ka, hiram, igurus! Hiram, igurus! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!